kami may magulay bagusan itak na ginawa mo itugyan ibalik sa mata nabi sa ngalan ng Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos sa gyapon. Kauban na to siya gyapon. Kaya siya mo ay nagatudlo na to. Ano diri. Pabita nang ako adunay kita wag ka nang wakula in trabaho kundi is to feed the flocks of the Church of God. Mao na pagpakaon sa mga grupo, mga karnero nga gamay sa Ginoo. Una nga dili ko muingon nga gamay rata. Ang importante do naging kalag sa Ginoo diri. Una hinungdan nga naa ako diri. Na nahimo kong magwawali. Ang magwawali gitawag na kaniadto og magbalantay shepherd ba. Ino pa ni Jeremiah, I give you a shepherd according to my heart. Gabot na po ni Malakay, gisend niya ang messenger. I will send you a messenger who prepare the way of the Lord, no? Mga mensahero. Unya, ang ikatulo, ingo pa ni Apostol Pablo is, ihimo siyang overseer of the flocks, the Church of God. Kanang iglesia ni o sa Ginoo, no? Iglesia sa Ginoo. Kanang meaning sa church is kanang gihiusa ba? Mo nang kita kay gihiusa ta diha kag Kristo, mo nang gitawag kag church. Dili na ingon nga tanang tawo ni dawat kag Kristo is church. Nga wa day naghiusa. Mo bitaw nang kinahanglan mag-gather ta together. Ug ingon pa sa Hebrews, not forsaking the assembling, because kanang assembling is mo na gitawag og join. The simbolo kada church is like a husband and wife is join together and become one flesh. Mo na ang meaning sa church. Joining. Mo nang giingon ni Isaiah nga diin matud pa niya kitang mga stranger ni apel lang ta. Ingon pa ni Isaiah who join to keep the Sabbath, not pollute. Ang atong giapilan, kitang mga Gentiles, although ingon ni Jesus Christ, o si Jesus Christ, nagpalansang sa cross, because of His blood, ingon pa ni Apostol Pablo, we brought near. Muna yung bot pasabot. Gidala lang ta, paduol sa kang Kristo Jesus. Kay gireject man nila, so na-reconcile ta. Pabito na ang ilang rejection, is kanang dako kanang gitawag og blessing of the world. Panalangin sa tibok kalibutan kay ilang gireject nya ang kalibutan tanan giapil na sa Ginoo. Unang giingon ni Apostol Pablo ang atong Dios nila. Unang sila ang atong admonition, sila atong example, sila atong learning. Unang giingon ni Apostol Pablo, asa ta magtuon sa ilaha. Kay sila maamta ang light, galing lang, napatya sila, manang Jesus Christ, ni Anhi, nagingon na lang siya, I am the light. Niya, di mo sila mutuo. Kay sa tinuod lang, kinimpulong sa Ginoo, nagtudlog yun ni sa mga tao, kay siya may nagbuot sa tao, kay dalo niya ang tao sa langit. Muna kaniadto, ang mga minsay atong una, kung atong sabton, challenge. Kipang challenge ang mga tao. O bitan na niingon si gikan kang Moses hangtod kang David, gi-challenge niya mga tao. Matod pa ni Joshua, dili mo kaalagad sa Ginoo. O nang niingon siya, pagpili mo kung kitsin yung alagaron, kay dili mo kaalagad sa Ginoo, kay ang Ginoo balaan o siloso. Magsilo siya kung agtuman mo sa simbahan, yan yung kasing-kasing, wala diya sa Ginoo. Mo bitaw nang ningon si Jesus Christ, these people, ginan niya mga Hebrew, ang Hudiyo, these people draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Sila giingnan. Kita watain na, pero kung muapil ta, o apil po tag-ingon. Sila gani, wa ni dool sa Ginoo, with their heart, sa ilang kasing-kasing, kundi ni dool sila sa Ginoo, with their lips and mouth lang. Wala sa ilang kasing-kasing ilang pagdool. Kita ka, ikaw ka, kita mga Gentiles. Mabitaw na sila itong admonition. Sila itong pagtulunan. Kung sa ilang gibuhat, nagkikasabaan sila sa Ginoo,
Manainungdan niabot sila sa panahon sa Holocaust because kay ang Ginoo nga buhi imbis inay mo tabang wa na hinon itabang. O ito nakita karon dili ta magsalig ingon ni Apostol Pablo kay gitapot lang ta, pwede ta putlon sa Ginoo. Watay labot jud sa atong unang panahon ingon ni Apostol Pablo sa Commonwealth nila. Sa ilang pamatakaran, watay labot. Wala tay Ginoo, wala tay Christ, wala tay paglaom. Muna giingon ni Apostol Pablo. O bitaw na karon kita kung unsa may gisulti sa pulong sa Ginoo, o bitaw na akong ipangwali ninyo kanang ilang ipangbuhat nga dili pud nato buhaton. Na din sila nakalimot sa Ginoo nga din ang pulong sa Ginoo wala nay kamatuoran nila. Ang kamatuoran departed na from Israel. Ingon na gina dito muna kita karon muning kamot nga diin kung ni-depart pa silang kamatuoran dili po tamingon nga sa tuwa wa ni-depart ang kamatuoran. O binanayin mo si Jesus Christ kung mahibaw lang mo sa kamatuoran maog yun na imuhatan ninyo kagawasan. Ano ningon mo siya? Because ang kamatuoran sa ila palandaan ni-depart na sa atong paghaon sa pagha. O bito na ato ang tan-awon ng pulo sa Ginoo. Muna katong unang panahon, gi-challenge sila hangtod kang David. Sunod hangtod kang David o gikan kang David hangtod kang Jesus Christ. Iyang gi-encourage sa mga tao nagpag-usap. Ipadool may tungod sa mga propeta nagwali ni Isaiah ni Jeremiah tanan sa mga sulat sa mga propeta. Gipang-encourage na po sila. Sila mo gi-encourage ha. Hantod ni abot si Kristo sa sigig encourage sa mga propeta ila hinong gipamatay. Pag-abot ni Kristo the last prophet manang giingon nga ila pagyapon gipatay. So ang pag-encourage sa mga propeta wala nagsalir sa iya. Muna nga si Jesus Christ wala ing gibuhat sa diya nga ni siya kay kabalugin siya nga si Jesus Christ is patyon gyud siya. Kay halad man ang iyang pag-anhi diri aron malukat tanang tao. Muna nga din sa panahon ni Kristo ni siya dinhi gi-comfort niya ang tanang tao. Gibili niya ang comforter. Muna ang mga 12 disciples, santo si Apostol Pablo, mga apostoles, muna ang nag-comfort. Muna nga ang mga pastors ron, mga teachers, nag-remind na lang. Kadi gi-comfort na ta. Ang problema lang, munang hinungdan nga din ang mga tao, mangundang na gyud na ron, kay nga naman, ang nagsulat ang nimpulong sa Ginoo, ang Ginoo kay plano ni niya do naging mahitabo. Ang iyang giingon, ang moabot yun ang panahon, mamiya ang mga tao. Kung ang dili nato na ingon na pasagdan na kung dili maningkamot yun ta. O bito na ako'y doon ako'y wali nga inyong giingon sa inyo, the last counsel of the Lord is to buy of me a gold. Kana manggong gold, gisimbolo na o pulong sa Ginoo. Sa Old Testament, kang David nga time, silver and gold, usara na sila. Kanang silver and gold nga buot pasabot mo kana ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mo na ang gold. Dili lang kay pulong sa Ginoo ang gold, kundi ang imong pagtuo gold na. Sama na sa gold, sulayon gyud imong pagtuo. Kanang pagtuo nimo sa pulong kay kanang pulong gold na imong pagtuo, gold dapat. Kanang gold, kanang word of God nga ang imong pagtuo, tuo gyud ka as a gold nga bisan pagtunawon, magtabilin ka. Labi na karon kita naata sa gitawag og kung nagisgot mo ko tumiyaging Domingo is about I counsel you. Matod pa sa Revelation chapter 3 verse 18. I counsel thee to buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eyes that thou mayest see. Mano kanang ang imong eyes ba ma-anoint na with oil, no? Mao na yang gingon dito nga din kita magpalita og gold. Kanang gold is the word of God. Unya kanang word of God
muna ang gitawag to be rich. Kay dunay poverty hitabo is kalibutan. May spiritual man ug mag-literal basta poverty kanang kawalad-on ba. Labi na nga kita padulong na ta sa kawalad-on. Tanan mga nasod karon naana sila sa kanang gitawag og kulang na ang ilahang budget. Kulang ilang budget sa pagpangalagad sa Ginoo. Ay, pagpangalagad sa mga tao aron mangita sila og kanang ika-supply o ika-support aron dili maggubot ang mga katawhan. Murag kay nga naman puro na lang gitawag og naalkansi ta ng mga negosyo karon kay pandemya man. Grabe kayo ang gitawag og manigingon sa Ginoo nga pandemic, the beginning of sorrows. Kanang sinugdanan na sa kagulanan. So, ang mga tao muadto na sa poverty. Kunya, magkaguli ang na ang kalibutan kay siyempre, poverty to pamin na. Labi na kung maabot ang gira. Mabito na kung gisulti ninyo, kanang gira is the second. Kanang second last. O sa pagbalik, second to the last. Sa pagbalik ni Kristo kay ang first God, ang last God nga mahitabo sa tuon na mubalik si Kristo is the Great Tribulation. Kanang one word, kay kanang mudala ng one word, di na nagamito ng kwarta kundi numero na. Kunya gingon sa Bible, kung mamarkahan ang tao, dili naman malangit, saon na lang na ron. Bitaw nang nga kita magmatagod ta, munang gingon di ta magpa-deceive. Bitaw na kumingon ninyo karon, naanata sa furnace of fire. Anang naanata sa hudno ba? Sabaw mo sa ng furnace. Ingo pa sa dictionary ang furnace, an apparatus in a chamber formed for the production and intense heat to melt metal. Muna ang kwan daw, mga gamit daw kuno na sa usa ka chamber, kwarto. Ha? Porma na sa chamber, kwarto nga usa ka gitawag og production or intense heat. Usa na ka kwarto nga init nga mutunaw og mga metal, melt. O bitaw na nga amot ang gold dili man nato na matawag og metal. Ang silver di pa nato na matawag og metal. So kanang mga metal sama sa mga aluminum, mga iron, mga steel, mga metal, matunaw na sila. Pero kining giingon sa Bible is silver and gold, di gini sila matunaw. Magpabilin jud na silang kwan. Kanang pure gyapon nila lang color ba, dili mulubad. Unya gisimbolo na diri sa Biblia nga din ang pulong sa Ginoo like a silver and gold. Mo bitaw na nga ang atong pagtuo nga mahisama unta sa silver and gold nga ang atong gituhuan katog yung pulong nga din muhatag nato kaligon. Katong naghatag nato challenge, naghatag nato og kanang gitawag encourage or comfort nga aron dili ta matunaw sa panahon. Kaya nga naman, ang mga tao yun, matunaw. Huwag bitaw ng gamay rin nakatultol sa dalan paingon sa kinabuhi, kay higpit ang dalan, labaw sa tanan, gituyo na sa Ginoo, kay nga naman, aron ang tao mangita. Dili lang kay ingon abi kay nabautismuhan ka, naa ka sa Ginoo, muna nga o sa kabutang nga din ang Ginoo, nagsulti siya nga, ang atong pagpangalagat is seeking God. Kung dili ka mangita sa Ginoo, wa ka nang alagad. Mabitaw na ang tao na dato kaya ang iyang gialagaran ang kalibutan kaya nga naman dili sa kalibutan makapadato gyud kung manarbaho ka pero pag pangalagat sa Ginoo madato baka dili pero madato ka diya sa pulo sa Ginoo nga din mao ka na ang imuhang support or supply sa panahon nga moabot ang poverty labi na ang amo or amos nag-ingon there will be a famine in the land not famine of food and meat, but by hearing of the word of God, yung usaw na lang nimo. Bitaw nang giingon sa Matthew chapter 5. Ingon pa niya din sa verse 6. Chapter 5 verse 6 ha. Blessed are they which do hunger
and thirst after righteousness, for they shall be filled. Mapuno gyud siya, mabusog gyud siya. Kadtong mga giuhaw o gigutom sa unsang paagi sa pulo sa Ginoo, kanang pulo nga righteousness. Kunang gingon pagkamatarong ba, kanang righteousness by faith, dili ng righteousness nga gibuhat sa mga Hudiyo by their own righteousness, dili sa faith of kanang gitawag because ang Ginoo gayud nagtudlo about righteousness. Wala kung ikaw mutuan ng righteousness, pangitao na to ng righteousness, unsag yung righteousness nga gingon sa Ginoo. Kanang righteousness mo nang gingon sa Revelation is sa diya magminyo ta sa kang Kristo Jesus, iyan ang gigrant ngadto sa iyahang pangasaw-onon nga kinahanglan masuotan siya og robe white fine linen. Walang gingon niya kanang fine linen is the righteousness of saint. Kadi ang atong pagabuhaton diya sa tubangan sa Ginoo, kanang tama ba? Kanang tama nga pagsimba, tama pagdaig, tama sa pagpasalamat diya sa Ginoo, dili nang gitawag og tama na ni kay nagdaig ko, tama na ni kay naghatag og pasalamat, tama na ni. Kundili adunay righteousness nga din, matud pa ang buluhaton sa Ginoo is righteousness. Unya kanang buluhaton sa Ginoo tinago gud na. Mabitaw na kung ipadayag pagyud sa Ginoo diri daghang gyud mahibaw. Unya kay gi-prophecy naman nga ang mga tao gi-blind. Oh. Gibutahan nga naman kung atong hunaw-hunaw kung imong basahon kay nga naman nagprophecy siya gamay ra may makatultul. Kung wa pa niya gi-blind bang ganin niya ang Israel aron kita ma-open atong mata. Laba pa noon na blind pa ta. Kay nisunod man ta sa ila. Wala si Apostol Pablo, ningon siya, pagmantay ka mo, ayaw mo pagsunod sa ilang mga tinumo-tumo nga mga wali. Mga pulo nga tinumo-tumo. Kundili, katong giingon ni Apostol Pablo nga din, kanang righteousness nga, which is kanang tama gyud kang Kristo Jesus. Kung sa maging righteousness, ang atong dapat iwali nga magwawali is the gospel of Christ. And the doctrine of Christ is about holiness. Muna, kung musimba ta, kinahanglan magbalaan yun ha. Kay dili daw ta kaalagad sa Dios. Kay ang Dios balaan. Unya, mangalagad ka, di ka balaan. Wala to nangalagad ka. O bito na nga, dili ka kaalagad ug duhay agalon. God and mammon, money and God. Anong money? O ninungdan na dato ka because of money. Kay nangalagad ka sa money. Halos gani. Madin makalimot na ka sa mga adlaw sa Ginoo nga ang Ginoo nagtudlog yun nga duna sa adlaw. Gani ang Hebrew nag-ingon, giingnan ng mga Hudiyo gisulat sa book of Hebrew nga matod pa niya, there is a remaining day of rest. Aduna pa'y adlaw sa pagpahulay. Kay kung si Joshua nakahatag pagpahulay, wala na untay pahulay. Pero kay wa man kahatag si Joshua og pahulay, niabot man nga ang panahon nga bisan giadto sila dito sa land of promise aron mo rest, wala sila ka-rest kaya dagan sila kaaway. Pabida na ako mingon ninyo karon sa tinunuray lang maning kamuta kay last chance na nato niya. We are now in the furnace of fire of the earth. Ingon pa niya din sa Psalm chapter 12 verse 6, ingon pa ni David the words of the Lord are pure words, as a silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Kapituan. Kanang kapituan 7 times 7 pila man na. Pero ang iyang gingon diri purified 7 times. Nanumdum mo atong panahon ni Daniel nga nasa kakauban si Shadrach, Meshach, Abednego sa panahon sa Babylonia, 4 na taon ang gitawag kung adunay pagtuo nga din like a gold. Kay gisulayan jud ilang pagtuo bilang sila mga Hudiyo gyud. Nga ang kauban nila, mga tanan mga tao, mga Israelites nga gitawag mga Hudiyo niadto sa Babylonia, nasakop na ni King Nebuchadnezzar. Si King Nebuchadnezzar nagsugo gani siya og balaod nga din matud pa sa iyang mga counselor
aron gayon mahimong hari gyud si King Nebuchadnezzar, magbuhat og balaod nga dapat magyukbo ang King Nebuchadnezzar ang mga tao. Manang buhatan si King Nebuchadnezzar og mga rebulto kay bisan asa ng mga tao dito dapitan na rebulto unya yukbo anak nila. Nya mo na hinungdan nga din ang tanan mga Hudiyo ni yukbo. Nya doon ay nakita sa mga counselor kadin kung usa ka counselor nga din si Daniel, usa ka pinangga ni Nebuchadnezzar, himong counselor po ni Nebuchadnezzar. Dili lang kay si Daniel kundi si Shadrach, Meshach, Abednego. Dito ilang ipakita nga bisan pa dunay balaod dili sila mutuman kay nga naman nako ilang pagtuo sa Ginoo. Mato hinungdan gisulayan ang ilang pagtuo. Si Daniel gihulog sa lungib nga may leon pero wala siya naunsa. Apan dito ang tulo ka tao nga kauban ni Daniel na dunay murag sama og gold ilang pagtuo kay sila anak sa Ginoo. Motong gisulayan ilang pagtuo nga di sila muyukbo kang King Nebuchadnezzar. Moto hinungdan ang silot itambog ilabay sa furnace of fire. Wala ang silot atong una, walay prisuan atong una, diretso gyud na dito sa lion's den or sa furnace of fire aron masunog. Moto nga sa diya nga di nadakpan atong Shadrach, Meshach, Abednego, ang damo na gisugo ni King Nebuchadnezzar nga painito na ang hudno, ang furnace 7 times, 7 times painiton yun nga halos nga ang naglabay kang Shadrach, Meshach, Abednego maupay na sunog. Si Shadrach, Meshach, Abednego gihulog sila dito. Nagtuwa mga tao kay tungod sa kalayo nawala na sila. Pero katong naglabay na isulat nyo na sa Bible sa Daniel, maupay na sunog uguna. Hangtod niya abot ang mga minuto nga din si Shadrach, Meshach, Abednego nakitaan sa mga tao nga din, imbis tulo lang sila, nahimo silang upat. Matod pa sa ubang mga interpret sa mga pastor, si Jesus Christ dito kay naka-white manggod. Basta nahimo silang upat hangtod na humang, nga din sila nakagawas, moto sa kabutan nga din si King Nebuchadnezzar hito sa Dios ni Daniel o sa Dios ni Shadrach, Meshach, Abednego. Sa diya nga sila gitistingan, mo bitaw na mas pait kay ito ilang testing. Karong kita yay ang testing sa ato mo bito nang eksamina na ingon pa ni Apostol Pablo inyong kagalingon kung naabang mo pagtuo. Basig wala na mo'y pagtuo ba sa inyong pulong sa Ginoo. Nainunda na mga tao naglibog na kay way pagtuo. Sabi nung siya dapat tutuan sa Ginoo. Nga ang Ginoo nagatag nato og espiritu sa katalaw. Di ba? Ang gihatag sa Ginoo nato is the spirit of power. Pabitaw na ang kingdom, ingon ni Apostol Pablo, the kingdom of God is not in word, but in power. Natay gahom. Bisan pa ang mga kalaban nato nga dili makita, mga espiritu sa dautan, sama ng giingon nimo nga mga kapre, mga white lady, mga makita nimo nga sa damgo, mga dautan. Kadin makakita ka sa mga ngit-ngit, sa asa ka mo adto. Wala usay, mananghid lang ka, magkuha lang ganin ka, mag-CR lang ganin ka, tabi, naiuban nga, manguha og kahoy, mananghid pagyud, naiuban, mga dito bukid, mananghid pagyud, naiuban, mukarot og yuta, mananghid pagyud. Kaya nga naman, mao daw na yung mga tag-iya diri sa butang, which is, wa sila kabaw sa pulong sa Ginoo, kanang butang, iya ni sa Ginoo. O bitaw nang dili ta angay mahadlo kay iya ni sa Ginoo kay labaw sa tanan ang Ginoo mo'y nagbuot sa tao kung kanus na mamatay. O bitaw nang si Moses niingon nga irisa na lang ko Ginoo kay nahibaw gyud si Moses nga ang Ginoo ray mo kanang blot out sa tao. Na matod pa niya blot out me. Kanang papa ako dis kalibutan. Kung wa man ka nahimuot nako, kundi nimo pasayloon ng mga tao, mo bitaw na si Moses. Wala siyang buhat. Ngayon siyang pasaylo sa Ginoo alang sa mga katawhan. Mo na ang prayer sa mga ministro. Mo bitaw na karon giprapisi sa propeta nga si Joel nga din ang mga minister maghaul na sila sa Ginoo ba nga maghangyo sila sa Ginoo nga din nagaat pag-chance sa mga tao kay ngano man sa ingon pa ni propeta Joel nangalaos na ang mga harvest. Anang harbisunon, imbes plintios na, nangalaos na.
Mo bitaw na nga din kita kinahanglan aduna kita guidance, no. Mo bitaw na nga naata sa furnace of fire of the earth kaning kalibutan. Si Kristo niingon siya, ingon ni Apostol Pablo, ni ani si Kristo aron ipagawas ta diri sa kalibutan. Kaning gitawag og kanang buhat sa kalibutan mo nang niingon dito si Pedro, do not love the world, neither the things of the world. The things of the world, unsa gani ang things sa kalibutan? Pride of life, lust of the place, and lust of the eye. Mga kaibog diri sa butang. Pinaagi sa atong makita sa mga mata mo bitana sa tinuod lang sultihan ta mo. Doon ako'y pastor na kaistorya nga din ang problema niya sa iyang simbahan. Pariha day gyapon nato. Pero dalaygon lang kay kita, doon na tayo pulong sa Ginoo, sila wala. Mabita to akong gingong kining mensahe nako kinahanglan nga din mapa po ni sa ilahaba aron madasig po sila basi pa day na ikabuoton sa Ginoo kay napay time good ron. Napatay time iduol sa Ginoo mo nang niingon ang pulong sa Ecclesiastes, remember the Creator in the days of your youth, kanang naapay time, naapay strength, naapay kusog nato nga din pangalagad ato nang ihatag sa Ginoo kay little time na lang ni, little space kanang gipakita sa Ginoo they show the one little space of grace yung pa sa Isra ug matod pa niya the extension of mercy. Mangayo patay kalukay sa Ginoo nga unta imuon jud ta niyang putli sa tubangan niya mo nang ningon siya, buy of me gold. Nga naman kay naata sa furnace of fire in the earth, kay nga naman kanang gold ra maoy dili matunaw, dili malubad, maulang gyapon na ilang kulor. O sa na kung ikaw sa kakristuhanon dili gyud ka malubad, taliwala ining gitawag og kainit nining kalibutan. Tanawa init na kayong tao. Sa unsang pagi, giingon naman po na sa Ginoo, there will be a perilous time in the last days. Sa unsang perilous time in the last days nga ang tao may gugmao na sa iyang kagalingon. Sa iyang business. Pride na. Ingon pa dito sa 2 Timothy chapter Nana sa 2 Timothy, gamay naman nabasahan ninyo, nakalimutan ko basta na yung perilous time will come. Ano man, kaya ang tao, malipay na sa mga buhat sa dautan. Imbis sa buhat sa Ginoo, na sila, mabalhin ba? Bisan pag magsigi sila tuon, dili gud sila muadto sa knowledge of truth. Wala gyud na sila kay balo sa kamatuoran kung sa gyud tinuod mo na akong gingon sa inyo ang tinuod karon akong gingon kaninyo kana inyong pagtuo sama na sa gold nga gitistingan na unya kung tinuod na nga murag sama sa gold adi gyud mo matunaw magpabilin gyud mo diya sa Ginoo mo nang ako naga-challenge o naga-comfort na lang ko ninyo naga-remind wala yang gingon dinhi. Ang pulong sa Ginoo, ingon pa ni David, the words of the Lord are pure words. Pure na, as a silver tried in a furnace. Mora na ang makalahutay diya sa hudno sa kalayo. Nga naman, purified na. Purified 7 times. Kung 7 times man ang kainiton, natistingan na ng pulong sa Ginoo. Mo ito'y gingon, nabasahan ako. Nakalibot lang ko sa versikulo, although na wali na ako na itong una ninyo nga the word of God is proven na. Proven ba na? Hitabo na. Bisat ako kinagbuhi, mautang mingo ko ninyo nga nagpabiling ko tungod kay ang pulong sa Ginoo na hitabo na sa akong kinabuhi. Mo bito nang ang pulong sa Ginoo kanang gitawag og buy of me gold. Ang buot niya pasabot, kanang pulong sa Ginoo nga atong gituhuan, nga unta may sama sa gold, nga ang mga pulong nga atong nadunggan, nga atong pagabuhaton, nga sulayan na, nga dili gyud na dapat matunaw. Kung sa may gitawag og kanang pulong nga di matunaw, nga kaning adlaw ni gibuhat para sa atoa. Kunang gibutang gyud sa mong kasing-kasing, ayaw gyud ing na nga di na abi kay naapay chance. Ug dili ka ma-convince, kung saon na lang. Mabitaw ng kanunay ko naga-challenge kaninyo, naga-encourage ug naga-comfort ninyo nga ang adlaw sa Ginoo ayaw gid biyahe.
Naapa daw remaining days. Ingon pa sa Hebrews chapter 4, basahan ang chapter 4 sa Hebrews. Nga aduna pa'y remaining days nga gitagana para sa mga anak sa Dios. Kay kining adlaw ni maura ni in taon at ato ang kinabuhi diya sa Ginoo. Kay unong kaadlaw gihatag na niya sa tao gipat kapito. Yahana mo nang nimo si Jesus Christ pag ani niya Sabbath day made for man, not man for the Sabbath. Kay kung ikaw gibuhat para sa Sabat, pwede makadili mo aning Sabat ba? Pero ang Sabat gibuhat para nimo di ka kalikay bisan asa ka. Remember the Sabbath I made you to rest. Aron makapahulay ka ba? Kay niingon man si Jesus Christ katong nabudlayan nabugatan, dumuol kamo kanako aron papahulayon ko kamo. Aron gitagaan tag-adlaw pahulay di pa kita mo pahulay. Gusto ta sa balay na lang. Manang mingon ta simbalay. Manang giingon ni Jesus Christ sa mga tao, sa mga Hudiyo, mga perverse generation, ipangbaliktad. Magsimba na lang sa balay. May pawa pa nagsugo ta. Ang Ginoo kang Moses nga matod pa niya dito sa Exodus, although sa 8:20 man siguro to. Basta ningon si ang Ginoo kang Moses, Moses, sultihin ang ako mga katawhan nga buhatan ko niya og balay aron makiguban ko niya kay kung walay balay nga diin pagabuhaton walay pakiguban sa Ginoo mo nang naay tabernakul naay sanctuary unya nangutana pag yun unsang klaseng sanctuary nga imong buhaton nga diin matud pa sa Ginoo kaning langit ug ang yuta ako may nagbuhat ini unya magpataka lang mo buhat ug kanang balay. Aslo nga din balay kay simbahan na. Ang gingon niya kanang balay nga binuhat dili pinaagi kamot. So wa siya nagsimbolo og kanang gitawag og kining simbahan kundi ikaw nga nisulod sa simbahan, ikaw ang balay sa Dios. Kunan si Jesus Christ ningon papuy-a ang pulong sa Ginoo diya kanimo. Madagaya ang gayod sa imong kasing-kasing. Nga naman aron ta madato ta sa pulong sa Ginoo. Kay doon na mo abot poverty. Maubitaw ng katong gigutom o gihaw. Paduula na sila. Kaya ang mukhaon ug muinom ini pagabusgon gayod bulahan katong gipanggutom ug gipanguwab ingon pa ni Jesus Christ sa Matthew chapter 5 verse 6. Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Mapuno gyud sila, mabusog sila kay ngano man do na manggoy kagutmanan moabot sa diya moabot ng kagutmanan ingon ni Amos nga famine, not meat and food but famine of the hearing of the word of God. Bahalag moabot na pero busog na ta. Mo bitaw na samtang na panahon mangaon jud ha. Mo na kanang tao ingon pa sa Roma chapter ingon ni Apostol Pablo sa verse 14. Ang tao gayud nga nag-ila og lahi nga adlaw mao kana ang nagkaon sa Ginoo. Mao nay nangaon diya sa tubangan sa Ginoo. Mao nay giingon dito sa He brought me his to banqueting house, his banner over me his love. Mga tao ni duol dito sa banqueting house sa Ginoo nga nangaon. Mao na ang gigugma sa Dios. Mao bitaw na kumingon ninyo. Himuag yun ng gold ang pulong nga giingon niya nga din ang adlaw gibuhat para nato. Para gyud nato na dili na para kita diha. Ay pwede man ta dita mo dawat ana. Ayo baliktara na nga din ang ikapito ka adlaw ni pahulay siya. Kung gusto ka mapahulay muduol ka kang Kristo o kani ikapito imuani. Pag dili ganina manang giingon malubad ra gyud na ang mabot ang panahon. Mabita na din kini pulong sa Ginoo 7 times na ni Ruby na gyud ni. Wanang giingon the word of God is stand forever. Mutindog yun na sa walay katapusan. Mao ginay may tabo mo nang tanan na isulat dire. May tabo gyud na kay ngano man sama kuno na sa silver and gold. Unya kanang silver and gold. Ang buot pasabot sa pulong sa Ginoo kanang imong pagtuo sa mga pulong isama na sa silver and gold. Na bisan pantaliwala sa kalayo sa kainiton. Pareha na ron, perting inita ang mga Kristiyanon karon kay ngano man, napugnan na. Dili na kasaya-saya. Dili na katugani halos og simbahan. Nya karon sa man nimo, tuhuan na nimo kanang adlaw iya gina sa Ginoo.
O muna akong mingon ninyo. Nga din, gisulayan na ninyong pagtuo kung kamo gayod. Muto nga din, ang Sabbath day made for man, not man for the Sabbath. Muna yung gingon dito sa Lucas, gingon pa ni Jesus Christ. Ang 2 Corinthians chapter 1, verse 18 and 19, ingon pa niya dito sa 18. But as God is true, our word, ingon pa ni Apostol Pablo, toward you was not yes, or yeah, and nay, or no. Sa verse 18 and 19, was not yeah and nay, yes or no, but in Him was yes, yes, yes. Muna kung gingon ninyo, tinuod yun yung pulong sa Ginoo, mahitabog yun ni, nga muabot ang panahon, ang mga tao mabugnaw ra ang ilang gugma. Muabot ang panahon nga din, ingon pa dito ni Apostol Pablo sa kang Timoteo nga sulat, nga matot pa niya, there will be a perilous time. Yanong perilous time man. Ang tao gayud nga mahigugmao na sa iyang kaugalingong hinapi. Manang gingon gusto na sila mag-business kay labi na init kayong panahon ron nga di na agian ta o kanang kitawag og pandemya na pugnan ta sa isip yun ang daan. Ya karon kay murag nahimo na pong gitawag og normal muratag mga Christian nga din mangita nagsuruyanan tanawan mga kauban ako gusto na nga musuroy sila kay ngano man nataliwala sa kagulanan. Yawa sila kabalo nga testing na dito sa mga tao nga mga nangalagad sa Ginoo kung sila magpabilin ba. O bito na nga din ang mga tao nga din wala kasaka sa arka ni Noah because wa sila masayod and aware sila because of ang ilang gibuhat is kainiton rin sa kalibutan. Katong kainiton nga din mga tao daw mubiya na gyud mga unthankful na mga kanang disobedient to parents, mga kanang dili sila gusto og kanang kalipayan sa Ginoo imbis kanang ilahang buhaton kanang unrighteousness na. Nya sigig tuon lang gyapon pero dili ginamuadto sa knowledge of truth. O bitaw nang batayanan nato na kay kana mao nay gi prophecy sa Ginoo nya kanang pulo sa Ginoo is proven na tried na may tabo gyud na mao bitaw na kung imo nang tuhuan be like a gold kanang dili matunaw ba nga magpabilin jud ka mao bitaw nang kundo na may mga propesiya nga paghitabos alang adlaw mo nang pangayo agid sa Ginoo ina Ginoo ayaw ko itugod nga diin usa ako nga diin imong gi-prophecy nga mubiya sa imong gugma mubiya sa imong pagtuo mubiya ako sa akong pagbuhat sa bulaton nimo ug mubiya ako sa pagpangita nimo kay kita samtang napay panahon nangita gyud ta. Una ang pulong karon kung imong basaon seeking lang gyapon na seeking wala pa gyud nakakaplag moabot ang panahon nga ang Ginoo moani dinhi unya una sa moani di sudayon usa ta kung magpabilin ta aron makit-an ug makaplagan gyud ta kung nagpabilin ta. Mabitaw na nga karon naata sa furnace mga kainiton pero ang Ginoo nagsulti gayud sa kanang pulong sa Ginoo is yes good na tanan mga gisulat diri kung imo nang tuhuan mo nang gingon makapabilin ka sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo nga imong nadunggan stand forever na kung imo nang tuhuan labaw pa nga ikaw makabarog hangtod sa walay katapusan. Ingon pa ni David sa Psalms chapter 18 verse 30, as for God ingon sa Ginoo His way is perfect, the word of the Lord is tried. He is the buckler to all those that trust Him. Tanawa. Mabaw mo sa ng buckler. Nagabantay kanunay sa mong likod. Kung mapandol ka, salo kadayon niya. Kunang gingon, naigingon ni David, though he fall, and ye shall not be cast down. Ikaw matumba, pero di yung ka mahagba. Baka nang maabot ka sa yuta. Mabitan na si Satanas. Gisulayan niya si Jesus Christ kung tinuod ng yuganak sa Dios ambak ining building ngadto sa yuta kung sa luon baka sa manulunda aron ay mong tiil dili maabot sa yuta dili bagyo ka daw makas down matong ningon si Jesus Christ Satanas nahisulat na maoray simba ang imong Dios ug kaniya lang kamo alagad mao bitaw na dili ingon nga din simba lang ta alagad yun. Kaya ang pag-alagad, mao ka na ang pagsimba niya sa Ginoo. Kung mangalagad ka, saan mo pagpangalagad sa Ginoo, be? Tanan mong gibuhat pagpangalagad, mao na ang pagsimba sa Ginoo.
O bitan kung niyong mo kabalo ba ka mo simba sa Ginoo, sa unang pagsimba sa Ginoo, wa ka nang alagad. Simbahon ba na nimo imong amo nga wa man gani ka nagtrabaho diha sa iya? Dai ko na nimo imong amo o kanang amo sa uban nga wa di man na nimo amo. Di man na nimo master siya hinuon nimo hang simbahon. Mo na ibot pasabot sa pulong sa Ginoo. Mo na iyang gingon dinhi, ingon pa ni David, as for God, His way is perfect. The word of the Lord is tried. He is a buckler to all those who trust in Him. Katulang nagsalig niya. Mabita na pumingon sa inyo ang karong kanang inyong pagsalig, isama na og good. Kaya nga naman, tried na na, gitawag na, buckler pag yun na, nato. Anang gitawag kung bisan asa kamuato. Bantayan yun ka sa Ginoo. Ingon pa ni Solomon sa Proverbs chapter 30, verse 5. Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. Tanawan. Taming, pud na, shield na. Kung doon na may mga sugyot, makahangyo kanimo. Manang giingon, kung doon na kay shield, mapugna na nimo. Kung birahon man kadris kalibutan, tintalon man kadris kalibutan, sulayon man kadris kalibutan, tagaan kag mga butang dis kalibutan, tagaan kag mayong business, tagaan kag mayong bana, unsa pa na diha, sulayon ka, aron lang mawala ka. Ang pulong sa Ginoo ingon pa ni Solomon, pure gyud na siya. Pure na siya nga taming kung imo nang saligan. O bitaw na hinungdan kung wa kay pulong sa Ginoo, sao na lang nimo pag handom sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw nang ningon si Joshua. Matod pa ni Moses kang Joshua. Nga matod pa Joshua ayaw ni ibulag ni basahon sa kinabuhi. Adlaw gabi palanduman ni usaw man yung pagpalandom sa pulong sa Ginoo. Wa may pulong sa Ginoo, gamay ran pulong sa Ginoo. Kanang moingon sila nga nagsalig man sila sa Ginoo, nagtuo sila sa Ginoo pero wa ka nagpalo sa Ginoo. Ang buot pasabot ni Jesus Christ, not to trust only, to believe only, but to follow. O bitaw na ningon siya ni Jesus Christ, if any man come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Follow ba? Dili lang kay magdaig ka. O bitaw na, kumani po ta sa simba is, ang usa ka pagsimba, nga pagdaig sa Ginoo, kanang paghalad nato sa offering of our lips. Ingon pa sa Hebrews 13:5 o 5:13 o 13:15 ba na? Basta naingon siya nga i-continue ninyo ang pag-offer sacrifice which is the fruit of your lips. Kanang mo awit kaniya ba? Mo bitaw na unsaon nimo pagduol daw kuno nga kanay mong awit nga ang Ginoo gani ko dawat. Kanay mo ang pulong nga muduol jud sa Ginoo sa man. Mo bitaw na si David nag-ingon, when I come into the presence of God. Kano sa mga kumuduol sa presensya sa Ginoo? When my thirst, kanang ang iya daw luha mutulo. Muna nga kung ikaw magawit, di gani na mutulo imong luha nga din kanang Ginoo nga imong giawitan nga tinuod na dili na kay memorize na nimo, mingon na lang ka nga din gidawat na sa Ginoo. Pabitan umingon ko sa inyo nga din, kung dili nimo basaw ng pulong sa Ginoo, kanusa na dawason sa Ginoo mo pag-awit. Wanang gingon, these people do not to me with their lips and mouth, king ano man, ang heart nila, layo kayo kay wala may pulong nga ilang bation. Mo bitaw na nganong nag-awit ka sa Ginoo, because ka ng pulong nga imong giawit, na sa mong kasing-kasing, nga din, tinuod gayud nga ang Ginoo buhi nimo, manang gidaig siya. Gidaig nimo, manang hinungdan nga ikaw muhilag yung ka sa pagkamaayo sa Ginoo. Dili lang kayo kang muawit-awit ka lang diha, labi na kung naa kay pagsulay, manang gingon, shout unto God with the voice of triumph. Kung naa kay pagsulay nga nakadaog ka, nakadabang ka, wa ka natistingan, kung hinungdan nian hikadinhi, mo na ang voice of triumph nimo because of the word of God nga imong gisaligan. Mo na ang pagduol sa Ginoo, mo na kung muawit gani mo kanang paghilag gyud mo, balag dili nang mo tiyabaw nimong bakba. Kanang imong mga mata, when my thirst, kanang mo tulo na gyud na kung magampo man lang mo sa balay, magampo mo pagkaon, wa na mo tulo, wala ni duol. Wa ka na sa presensya sa Ginoo, wala na dawata sa Ginoo, baba lang na nimo nagampo. Mo bitaw niyang sulod ka mo sa
kwarto aron dili mo maula mo hilak pa. Mo nang gingon in secret. Your Father in heaven in secret will answer. Kay nga naman, di amangod sa tago, makita gyud nimo nga di naninuod ka. Pero kanang naa sa gawas, dili man na tinuod. Atik man na, di ba? Pampo-ampo mo sa gawas, unya day kung naay pagsulay. Mao lang day mo gyapon, mo nang na-blaspheme every day ang pulong sa Ginoo bilang Kristiyanon. Mo bitaw na sa napulong kasubok isa gyud nagingon, do not take the name of the Lord in vain. Ayaw gyud na gamita ang ngalan sa Ginoo as a Christian, as a pastor, mawala lang, makawang lang. Nga naman, nakita naman ka sa tao. Pabita na kung sila makita mo yung isang mura mo di pastor. Tinuod yun, kaya dili ko pastor sa gawas. Pastor ko rin sa sulod. Magsulti ko diri lang, dili dito. Huwag ko magyukod ka ng adlaw maguna, huwag mo yung gitudlo sa Ginoo. Usa lang ang gitudlo sa Ginoo, aduha lang gitudlo sa Ginoo dito is pag mugawas ka, mo adto na gani ka, Lunes, Sabado, Sabado, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, meditate day and night and pray to God every day. Pray without ceasing. Pero dito sa kwarto, aron ang imo ang pag-ampo diha sa tago, ang Ginoo nga amahan magatubag mo sa tago. Pero kung makita ka mo nang giingon ni Jesus Christ na dawat na nimo ang imong tubag. Unsa nga tubag nga ang mga tao nitan-aw nimo nga ikaw daw kuno Diyos non pero dili diay. O bitaw na nga akong mingon ninyo nga di karon last days na ni ron. Ato ning tinud-on himo na tong gold niya ato ang pagtuo sa Ginoo. Mo na natong buhaton. Wala yang gingon din every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. Katong nagbutang ng pagsalig, kung musalig ka ini, mo ni mga taming. Sa Mark chapter 17 verse 13 yung pa ni Jesus Christ, making the word of God of none effect through your tradition, which ye have delivered, and many such like things do ye. Matod pa niya, kamo naghimo og daghang mga pulong nga wala epekto tungod kay pinaagi man sa inyo ang mga tradisyon kaniadto. Abi naman sa tinuod lang sa bata pa ko, yung people pa ko, sunod-sunod ko sa mga pastor nga nagtudlo nako nga ingon na niyo pagsimba. Pabitanan dia sa panahon nga din na ko sa Ginoo sa tinuod lang. No? Kanang tradition, through your tradition which you do have delivered nga ang inyong gipangbuhat. Kunya ang many such like things do ye. Daghang pay mga butang atong gipangbuhat pinaagi sa tradisyon. Mo bitaw na nga ang mga Hudiyo muna na ilang gibuhat, nagdaghan sila mga pulong niya wala epekto. Mo bitaw to hinungdan kung atong una-una kung nganong nahitabo sa ilang Holocaust sa pinakausa ka butang na nga ditang mga Gentile maglantaw ta nila kung wa mangani sila tabangi itong unang panahon. Labang patang di tatabangan sa Ginoo. Nga gipasagdan man sila nga diin sila pag people of God. Mga tao pag sa Ginoo daghan may kinag-question ana. Nag-question sa ilaha. Wa sila may baw tungod kay ngano man sa tinuod ang mga Hudiyo giblind jud sa Ginoo aron kita ma-open datong eyes. Unsang klaseng ma-open atong eyes? O bitaw nang ningon siya dito sa atong gibasa karon ng men na to nga gitawag kung versikulo sa Revelation chapter 3 verse 18. I counsel you, I counsel thee, matod pa niya kanang ointment, kanang oil ba nga dinipahid sa mong mataro makakita gyud ka kung unsay nahitabo nila. Ya karon sundog-sundog ta wata kabalo maingunana pud ta kay ngano man sila giingnan nga diin kamo maadto mo sa inyong kaaway, i-capture jud mo, lutuson mo, pamatyon jud mo. Unya karon kita karon niduol ta sa Ginoo because ang plano sa Ginoo there will be a great tribulation. So mahitabo gyud na sa ato maadto kita pasalamat ganita kay dunay propesiya. Sila dunay propesiya pero wa nila tuhoy. Kita na atay propesiya nga di tibuok kalibutan mo ato gyud sa great tribulation. So unsa matong buhaton karon? O bito nang atong pangayon yun sa Ginoo nga tagaan-tag kanang gitawag mahimutang rich ba madatok ta ba kung unsa man ato ikapalit para kung oil man na mapahiran ning atong mata. So therefore unsa atong buhaton kanang ang pulong sa Ginoo atong tuhuan tanan pulong
Dili lang kayo usa ka pulong, dili lang kayo ingon kalimtan na lang tong pulong nga gisulti atong miagi atong una. As long nga di nakadungog ka sa kamatuoran, mao gito ang buhata. Aron din sulayon gyud ka, sulayon gyud ta sa Ginoo nining last days. Kung dili ta pwede nga diin, di ta sulayon. O bitaw nang gani pandemya is one way of kanang gitawag mga pag-uyog sa mga tao. Munang gingon, this is the beginning of sorrow. Ang ikaduha ni mo ni akong gingon, may tabo na ganin ng gira. Wala na kita pag-alagad kay nga naman. Siyempre gira na, poverty na. Buabot yun ang panahon nga din. Kalisod na, material man o may spiritual. Mawid na samtang napatay higayon. Sa spiritual, mapuno na ta. Kaya nga naman ang Ginoo na yung bahala na ito. Kung siya napakaot sa mga tao na walay business na itong una sa wilderness, mahimo po na niya kanato karon bisag wa tay business. Ang importante nga ang Ginoo gaya datuan saligan sa tanan karon kung unsa iyang gusto nga di natong tumanon aron tanan butang iyang yatag nato. Ang Hebrews chapter 4 verse 2, chapter 4 verse 2, for unto us was the gospel preached as well as to unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. Ingon pa ni sa Hebrew ha, para kanato ang gospel giwali, ingon pud kanila, gipangwali. Giwali kini, pero wala nagpulos sa mga tao ning mga pulong, kay nga naman, wala man naluoy nilang pagtuo mo na kung ang imong mga pulong karon bisag pag makadungog ka sa mga pulong sa Ginoo, mga kinsa pa ng mga buntugan magwawali kung di nimo na haluan pagtuo. Bisan ako karon nagwali ninyo, di ninyo ni haluan pagtuo, wa gyud mo'y makuha ining inyong pulong sa Ginoo nga gi-promise sa Ginoo. Bisan pagkabalo mo nga ang pulong sa Ginoo is like a pure gold tried, nasulayan na ni sama ni sa buckler o sa shield. Wani pulos kung dili nato ni haluan pagtuo. Labi na ni atong nakadungog gini ha. In them that heard it, kanila wani pulos nga atong nakadungog kung dili ni haluan og pagtuo. Wala ang imong pagka-Kristohanon karon kung di nimo haluan ang pagtuo. O bitaw na karong adlaw ang sumatong buhaton nga ang ilang gibuhat atong una sa mga Hudiyo mo hinungdan ng Ginoo nagsalikway nila. O po ba atong buhaton kung di ta kabalo sa unsa ilang gibuhat, abi nimo ang ilang gibuhat sa diya sa tubangan sa Ginoo, although sila nagbuhat og mini anang gitawag og bulaton sa Ginoo, pero ang heart nila wala kay because wala sila word of God nga din katong mga gitawag og pinaka-importante or kanang the upright word, anang the word of truth, anang like a diviners ba nga giingon dito ni Solomon ba, a preacher sought a fine or acceptable word kanang madawat nila gyud nga diin kanang kamatuoran aron mohatag kagawasan nila sila pagpangalagad. Wala nila nadawat mo nang dili magpulos kay wa sila kahibaw kung usaon gyud pagsimba. Ako nagtuo magyud ko ang mga tao di kabaw mo simba. Kung walay magtudloan ang usaon pagsimba, adi gyud nakabalo sila mo simba. Mo na nga ang pagsimba pangalagad usa ka alagad yun mo na gingon niya kang Satanas naisulat na kanang imong gisulti nako di nako na tumanon kay nganon dunay naisulat nga ang imong buhaton kaniya lang ka musimba o kaniya lang ka mga lagad. Nganong ningon man siya kaniya ka mga lagad kay dili ka kasimba kun dili mo nimo alagaron siya. Kanang dili nimo amo dili gyud ka musimba anak kay di man nimo amo. Imo nang daigon nang dili nimo amo. Imo pa nang daoton. Ingunana nang gingon buot pasabot sa pulong sa Ginoo. Kung ang Ginoo ang imong master, mo nang giingon nga din, siya mo imo hatagan og honor. Mo nang giingon dito sa Malakay chapter 1 verse 6. If I am a master, if I am a father, where is my reverend and my honor? Asa man yung pagtaho daw kuno kung siya atong master, mo na siya ra atong tahuron. O bitaw na sa adlaw sa Ginoo, ingon pa niya, Sabbath day, keep it holy. Mo na yung gingon Sabbath day. Gingon pa niya atong unang panahon nga din, reverend my Sabbath and hallowed my Sabbath and reverend my sanctuary. Mo na nga din kinahanglan jud nga atong balaano ning adlaw sa Ginoo ato nang tahuron ang balay sa Ginoo. Mo na yang gingon dinhi sa Hebrews
Dili magpulos daw kuno ang wali, nga giwali sa ila, giwali pud sa tuwa, o giwali sa tuwa, o giwali sa ilaha. Nga din atong nadunggan, dili ni magpulos sa mga tao, ilabi na katong mga nakadungog gini, nga dili haluan og pagtuo. Kung nang haluan nyo na ito ang pagtuo, kanang pagtuo nga sama sa gold, nga bisan taliwala sa pagsulay, nga din gusto ka na muundang, kay nga naman, gibati na nimo, o gusto nimo kalimtan lang hinuon ka ng pagpangalagad sa Ginoo, labi na last days na ron, di mo lang gibaliwala ron, kay nga naman, naaagyo ka sa negosyo kanunay, naana ka sa time nga din, time na nimo nga din, mahiusa na ka, magminyo na ka, time na nimo nga mo-abroad ka, time na nimo nga mulakaw ka, musuri ka, unya, kalimtan nga nimo katong giingon sa Ginoo nga din, last days na ron, nga din, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, one of the 10 commandments, Sabbath day, keep it holy. Na unsaon na lang na nimo pagpamantay sa ulahing adlaw. Mo bitaw na nga nagpasidaan si Jesus Christ nga basig ma-overcharge ta ug ma-overwhelm ta ug kanang gitawag nga ma-unaware na lang tas pagbalik sa Ginoo kay nganuman kay katong prophecy nga giingon ni Pablo kang Timoteo, there will be a famine. Gani si Jesus Christ katong gingon dili famine, perilous time. Nga si Jesus Christ ningon siya, when the iniquity shall bound, the love of many shall wax cold. Muna ang challenge ni Apostol Pablo is redeem the time because the days are evil. Dautan na ron, kananggot pasabot ang kainiton sa pagkadautan sa kalibutan, na ana, walang pahimusla na nato karon kay mabugnaw gyud ang gugma sa kadaghanan sa diya mulibot na ang kadautan. Mo bito na importante nga doon na tayo pulong sa Ginoo. Ingon pa niya diri sa Isaiah, ang mga Israelites, muna usa kita nga gitawag ug kana sila, mao nay akong gingon ninyo, sila ang atoang admonition, sila ang atoang sample, or sila ang atoang gitawag ug kanang learning, pagtulunan kung unsay nahitabo sa ila. Ingon pa niya sa Isaiah chapter 30 verse 1 to 5. Woe to the rebellious children, saith the Lord, that take counsel but not of me, and that cover with a covering but not of my spirit, that they me add sin to sin. Tanawa, allowed ka to mga masinupakon nga mga kaanakan, ingon ang Ginoo, nga din nag-take counsel sila, naa salay counsel but not of me. Dili na mahitungod sa Ginoo. Uldo pulong sa Ginoo, pero dili na mahitungod sa Ginoo nga pareana ro kumubalik ang Ginoo. Unsay atong buhaton? Pagpabilin ta tagsigig simba mo bitaw nang adunay instruction. Kanang scripture is given by inspiration of God. Profitable for doctrine, ingon pa niya, for reproof, for correction, and instruction. Dunay instruction. Una yang gingon, nga allowed daw kato mga masinupakon nga mga kanakan nga nagkuha lang counsel dili sa iyaha, and that cover with covering, sila nagtabon lang og mga tabon but not of my spirit, kanang dili piagi sa espiritu sa Ginoo, that di me add sin to sin, aron lang madugangan na lang na ilang mga kasalanan. Muna giingon ni Isaiah, mao na hinungdan nga diin katong mga gitawag og gi-encourage sila, wala sila nangayo og counsel sa Ginoo. Sa verse 2, that walk to go down into Egypt, nga diin sila mupadulong na lang dito sa Egypto, and have not asked at my mouth, ugwa sila nang ngayo sa baba sa Ginoo. Kung wala siya nangutana ba gikan sa baba sa Ginoo, at my mouth to strengthen themselves in the strength of Pharaoh, and to trust in the shadow of Egypt. Wa sila nangayo sa kusog, nga dili ng kusog ni Pharaoh, o kanang pagsalig sa kangit-ngit hinoon ngadto kang sa Egypto nga din. Ngadto hinoon sila nagsalig, mo nang giingon sila nga din, giingan ni Isaiah nga mga Hudiyo, gusto na lang sila muadto sa kuwan. Kanang gitawag og sa kang Pharaoh sa Egypt, kay nga naman wa man nila pangayo ang kung sa kugyud kakusgan ang Ginoo nganong magpa-slave man daw sila sa Egypt.
O kung nakita karon ang atong kusog, kining last na to, kinanglan mangayot ang kusog sa Ginoo para makaalagad ta niya. Ayaw watang nga din kita mangayot ang kusog nga din para pa dili sa kalibutan mabuhi pa ta. Ang kusog nga ihatag sa Ginoo nato kanang pagpangalagan niya sa unsa paagi nato na makuha ang kusog. Unang gingon sa Nehemiah, the joy of the Lord is our strength. Ang kalipay sa Ginoo mo na itong kusog. Kung di malipay ang Ginoo nimo, wa kitay kusog mo na nung dahil ngamingon lang, it is appointed that man wants to die, but after this the judgment. Kaya nga naman, na-appoint na lang ka, kaya nga naman, wa makanangayong kusog para diya sa Ginoo. Sa verse 8, therefore shall the strength of Pharaoh be your shame. Mo na hinungdan nga din ang kusog ni Paraon, mo na inyong kaulawan, and the trust in the shadow of Egypt, your confusion. Mo na ang inyong pagsalig anang Ehipto. Mo na makalibog ninyo nga unta ang Ginoo ninyo buhi man. Mo na yang gingon ni Isaiah, gamhanan man, nabuntog man niya katong unang panahon ang Babylonia, nabuntog niya ang tanan mga butang nga din si David nahimo gayong gitawag og war of man nga wa gyud makapili niya. Mo na hinungdan si Solomon gitawag man of race kay wa na may mulaban nila, wa na may muaway nila tungod kay ngano man tungod ang gahom sa Ginoo nga naa kang David nga karon naadto sila sa kusog ni Pero. Mo nang gingon, mo na inyong kaulawan, ulaw kayo mo nga naamoy Dios nga buhi pero day si Pero ray nag-under nila. O punta karon wingon ta nga natay Dios nga buhi pero ang mag-under nato ang mga wala hinuoy Dios. Kay ngano wa man nato ipakita nga di gamanan ang Ginoo, wa man ta nangayo sa kusog sa Ginoo. Mo nang sa tinuod lang ang kaulawan sa mga Hudiyo nga di ulaw kayo nga naa sila Dios nga gamhanan nga di naadto lang Ginoo sila sa Ehipto kang Paraon. Sa verse 4, for his princes were at Zon, and his ambassador came to Hanes. Ang mga prinsipe manggod sa Israelite niyanagan daw dito sa lugar sa Zon. O ang mga ambassador come into Hanes sa lugar ba ngadto sila dito kuna mga Hudiyo manang kung bagat pa ba gipambiyaan sila sa ilang mga leader. Kaya nga naman iabot man ang panahon nga din i-strike naman ang mga leader. Mo bitaw na naipulong sa diya nga strike kung gani ang leader, ang iyang mga follower magkatibula agyod na. Mo bitaw na importante nga din kita adunay tay kusog sa Ginoo. Sa verse 5, sa iyang gingon, they were all ashamed of a people that could not profit them, nor be an help, nor profit, but ashamed and also a reproach. Mo nang giingon nga ang ilang kaulawan mo sa nang ilahang itawag o dibabag sa ilaha, diduol sila kanang tanan nilang gibuhat ba nahimong kaulawan. Dini sa Isaiah, nagsulti sa Isaiah nga matod pa niya ang glory sa Ginoo, giilisan nila og kaulawan. Kung bagat pa ba, kung imong sabton, kay nabasa naman ako ni tibok Isaiah, ang ilang gibuhat manggod, matod pa ni Isaiah, nagimaya sila kuno daw sa Ginoo, pero day kaulawan sa Ginoo, kay ngano ang ilang paghimaya, dili mao. Gikambyo nila, kay ngano man, ang glory sa Ginoo, nawala na. Manang gingon, as long as din, makasampit, makadaig, makaawit, ni ang ilahang paghalad, dili na mao. O na si Jesus Christ ni ani din kay dili gusto ang Ginoo nga ang paghimaya sa mga tao nga imnay unta sa Ginoo kanang worthy of glory nawala. O bitaw nang ningon si Apostol Pablo nga ang tanan tao nakasala og nawad-an sa himaya sa Ginoo nga naman, although they know God but they did not glorify as God. Nawala ang paghimaya nga ingon ang Dios. Para na ron kanang himaya is pagdaig sa Ginoo nga diin tungod ang Ginoo moy tag-iya sa butang usaw mo nimo paghimaya. O bitaw na nga ang pasabot nga ng mga tao gihimaya nilang Ginoo sa kaulawan nila kay wa man nila tuhuy mo nang hinungdan mo abot ang panahon mahitabo ang mga butang dili nga gisulti sa Ginoo nga sama sa Ehipto gi-strike niya ang Ehipto sa mga tunglo gani ang tumor nagsugod sa ilaha lang dito sa Egypt niya karon kay nigawa sila sa Egypt sa diya nga nigawa sila sa Egypt gikuha sa Ginoo ang
tunglo dito sa Egypt, gibalhin sa ila mo na ang mga tunglo sa Ginoo nikatag sa tabang. Kay nga naman kung asa ganitong anak sa Ginoo, tuaman dito ang tunglo sa diha nga ang tao di mga lagad sa Ginoo. Mo na tunglo ang blessing man lang ang gihatag sa Ginoo sa usa ka tawo. Curse and blessing. Blessing is peace. Curse is death. Mo na ang tao kung ikaw mamatay, gi-curse ka. Kung ikaw mabuhi pa, naay kalinaw sa imong kinabuhi, blessing na. Munang dili tanang tao nga di giblessingan sa Ginoo, dili nang materials nga blessing, kundi ang blessing gingon sa malakay is peace. The life of peace. Kung ikaw nasa Ginoo kanang life, kinahanglan makabaton ka og kalinaw. Kay mao nay blessing sa Ginoo, nakalagad ka sa Ginoo, wala kay kalinaw. Ang atong Dios is not a God of confusion. Although ang kalibutan ingon pa ni Moses, gi-strike ni sa madness, blindness, and confusion, pero kita ni dool sa Ginoo because ang Ginoo nag-open sa atong mga mata. Mo nang dili na ta malibog. Mo nang kung moabot man ang Great Tribulation, moabot man ang mga rapture, moabot man na di na ta malibog sa atong baton because ang Ginoo gayud nag-guide nato. Mo bitaw na importante nga din kita aduna tay gitawag og kanang paghimaya gyud sa Ginoo nga kaning atong kaulawan moabot ang panahon kamo karang gikatubang nato moabot yun ang panahon nga din kita maulawan bilang kanunay tanang alagad wa kita absent kay balo na ta sa kamatuoran pero ngano mang nga diin kita may sama sa uban nga diin wala kung bagat pa ba wala ma-change wala ma-rapture wala buot pasabot wala mabantayan sa Ginoo. Because kinato pagpangalagat is kaulawan ni mo bitaw nang bantayan nato ni nga diin kita moabot ang panahon dili ta maulawan usa man atong buhaton wala yang giingon buy of me a gold and a raiment kanang sinina ba garment raiment that you be clothed aron ang imong kaulawan dili magpakita puhon. Mo bitaw na nga ang importante nga din kinimpulong sa Ginoo is like a bulawan nga makaparits nimo aron makapalit ka og righteousness. Kanang righteousness may tungod na sa mga pulong nga din imong mahibaw-an diri kung unsaon nimo pagsuot og kanang cloth a fine linen which is the righteousness. Kinsa may mutudlo ninyo og righteousness? Adaan pa sa sila ang mga Hudiyo nagbuhat na gyud na og kanang their own righteousness. Mo bitaw na nga usa ka butang nga importante ang leader. Mutuo mo sa Ginoo, dili mo mutuo sa nagwali. Manang giingon sa Biblia, so man yung pagtuo sa nagwali dito sa langit, nga diin kanang giwali sa langit, giwali man na dili sa mga tao nga naa sa kalibutan. Saod na pag-iskapo nato, mo bitaw na number 1 jud ang atong tuwan, nga diin kanang gipadala nga shepherd. Kay nga naman nangawala man ang mga tao. Ang mga Hudiyo nangawala mo nang naay mga pastors. Sa Hosea, mo nang gingon sa chapter 4, verse 6 and 7, my people are destroyed because lack of knowledge.